Hello, beautiful people! Kumusta? My co-workers and I are having a trip to Carmen, Cebu. Of course, excited me kay laag-laag. Something, a new place, kay wa pa ko kaadto before. Siguro ang uban ako kauban, wa sad kaadto. So, it's exciting and most of all, they're going to pray there. Another exciting one is about food. It's enjoyable if we eat together, laugh together with my coworkers. One of the exciting part in mind is the new places and new sceneries, beautiful, green, and full of life, and also inspiring. We are entering Saint Benedict in Corte, Carmen, Cebu. Bantay lang magkakaon na ako rin. Kuya ba mo? Ay, nireflex lang po. Hindi man tama. Ay, si ma'am, makakabot na nireflex. Ay, Torel, mang-reflex na sila. Oo. Reflex na. Wala lagi silang mga baligya-baligya na rin. Pagbutan, dito lang ang baligya-baligya. Ginadili ang pagdala og duyan, butang eh. We are now here in Saint Ben. Higsok mo. Tay, paliw ko sa kontabit, tay. Ilok mo, gagam. Ilok na yung filter. Nakakaliyo na. Nakakaliyo na ay kamamsis na gilaw. Nangwam siya. Awa. Yan na yun. Murag biya si Ronjes. Paano lang to? Oo. Sige, naog sila. Naogo ka o napagkakit. Siyempre, Pinoy, naagid na ang picture-picture. So, maposing sa by group, by department. Dako kayo ang lugar dinhi sa Saint Benedict. Ug samtang akong mga co-workers, padulong sila didto pasulod. Ako sa gawas, akong gi-enjoy ang mga tanom nga mga green. And at the same time, namalandong pug ko. Nakigistorya ko sa Ginoo. I talked to God. I prayed dito sa Daplin. Samtang ko nag-take of video. I also talked to God. Basid, mayon nga, kada ka mga tanom na sa gawas, nga no, kari, mo ganahan ka magtanaw din sa mga tanom. Actually, lain-lain man, o ka na ganing pag-arrange sa mga tanom. Dili lang kay kana na, basta laig purma. Ano na yung mga purma, nga nindot, nga tanom, inana, no? So, timing lang siya, nga doon ay mga tanom nga, nindot sad, maglaray sila nindot kita na ilang arrangement in anak ba diba no, so doon nag-ingon anak nga time tuwa na ako mga kauban, padulong na sila saka dito sa taas. Well, ako
nagpabiling ko diri sa Kubos ug samtang naginusara ko, I feel nga murag na serious ko. Oh. Serious in the sense no, kaya naminaw ko na may kanang tukar na nagkanta no, nasa kahanginan. So ikalit lang og ka serious food. Apan diri sa habig sa right side no, katong kilid, I mean left side sa katong gisak-an sa akong mga kauban, kay nagpray man sila didto. Doon na diri lawom nga dapit. Doon na gihapoy mga tanom. And then mga dagko ang mga tanom sa ilang pagtubo. So ako nagatuo, doon na sila insakto nga tubig. So maungingon ani ang tinubuan sa mga tanom dinhi sa Carmen, Cebu. Tungod sa ilang tubig, no, nga naa sa ilalom sa yuta. Mo na akong pagtuo. Because ang kasagaran nila dito, naam sila mga tubod, no, mga tinubdan, matud pa sa taga Carmen. Mukhaon na lang ko diri barbecue. Among gitarong-tarong anten kay init day kay didto ma'am ay niya. Asa man ba hindi? Sa una? Amo lang gitarong-tarong. Ay kinit siya. Ugma tuod, daghaning tao dinhi ugma. Daghan ni dining tao basta ugma naman. Karon gamay paron. Ugma og ka on Friday. Ay daghan. Ay tinaira ni Pulos che. Okay na lang. Basta nagdalis ka ma. Adili, wala ra ko nagdali. Kay ako mga kauban kay to pa sila dito. Isibog lang dito siya eh. Tuwa man sa dito reflex. Reflexology na di amo. Nagpila sa nilang reflex. Ambot marang ano mo na sila. Di mo tahirig Sige lang usbon tala na ron siya. Nasad may abang diri? Dinhi. Kami na lay mo kuan ma'am. Okay ra nag-video ko. Kami na lay mo kuan. Kung maari mo diri o ari mo diri o sa barbecue ha ni ate. Naa siya diri man mo. Ulo. Tagpila man ite? 15. Kaning duha na. Ang kinairay kuan Ang tiil? 10. 15. 15. Okay. Okay, kuso. Kung gusto kuso. Tagpila man kuso. cheese, ma'am. Ang usa? Okay. Sakto na to kung bayad. Sakto lang, ma'am. Okay, thank you. Ay subrisan di ay siya chi. Mga tawa may. So, ang ni adin. Bitaw. So, free ng kahoy diri. Mayra jud. Pero wa man kay kanang way masuko kung magkuhag kahoy. Wala ra. Okay ra gid silang father kay di ra man sa na nila gamiton ma. Bitaw no? Sayang ra man sa. Mao. Kamo regi authorized diri nga magbaligya. Okay ra man si father bisakin sa ra ma. Mabaligya. Pero ari ra nga place sa mabaligya. So na iya isugnod pod sa kuan? Mamaligya pod siya? Dili. Isugnod na mo ma'am ka na magluto. Inyo ng family na nimo? Ako ng husband. Ay, okay. Bitaw no? So inyo na sa diri? Diya ra kanang inigay. Kanindot to, di ay? All rajud kaayo ma'am. What I mean, di na ka mag-travel ba? Kami, gikan pa mi sililuan. Pero nagbata jud ko diri ma'am oy. Di ay? Kumusta man diri sa Carmen? Murag nindot man sa Okay Carmen. ra jud sa Carmen ma'am. Daghan kay kuan sa Carmen no, mga nindot nga kuan Mga ba? tourist spots.
di ba? Na ang May Durano. Durano Eco Farm, then Aurora, Mount Itay, then kuan. Daghan kaayo no? Mm-mm. So kana siya tanan, usa ra gyud iyang kuan, thank you ha. Usa ra gyud kuan niya kana ganing. Kuan na jud kana murag tubig ba? No, spring ra gyud siya tanan no. Pero daghan na siya. Ha? Tinubdan. Daghan tinubdan. Ang diri na say binukot ma'am, tinubdan jud na siya. Unsay pasabot tinubdan? Kanang gikan gid sa yuta ba? Ha? Oh, ang tubig. No kanindot. Oh. Mo na siya niya. Ang sa Durano sad mao gihapon. Tinubdan sad na. Tinubdan gihapon. Ang katong sa ang usasunod. Aurora mao gihapon Aurora. tinubdan. Kanang kuan bitaw. No, kuan siya. Mangitngit Falls na siya ang bitaw. Unsay taw Tinubdan Aurora na? gihapon. No, lahi sa nang Mangitngit Falls. Mangitngit, lahi sa na siya ma'am. Mm. Katong nay rotunda sa kuan katong gaana. Mao to siya padong to siya sa mangitngit. Ah. So tinubdan gyapon to. Tinubdan gihapon. Kani tanan? Tanan. So fresh jud ay ang water din ha no? Fresh jud ang water. Ninduta sa Sa inyo. ang water ma'am mao gihapon. Daghanan yung tubig Kaloy diri no. ana Salamat Ginoo. no. Daghan kay tubig. Okay, sige. Ang alhibi mao sad na say alhibi sa babaw. Hmm. Tinubdan gihapon. Ano ba? May makaansa ko. Hmm? Gidivila pa rin nila. Ano ba? Kaya na ha. Storya ka kami ako. Bati pa ni sa una. Bati ni siya nga place. Karon nindot na siya. Mingaw kay ni dinhi niya way nagpuyo. Sa una. Karon tenan. Nindot ay nindot na. Hmm. Na-develop ng lechon ma. Pwede po na anak ko usa. Kani. Kani ay. Nay ginuan ma'am ay magluto lag usab. Sa Baguhay karon ba? ito. Oh, karon na karon gyapon. iyang Pwede ra ni gituan. initon ma'am. Inito lang nato ma'am ha. Kay namo gyud ubad ma'am magdali ba niya. Naahan sa yuan. Unya ka. So karon imong giingon ba karon? Record ron nagtingog unsa ron nagtingog? Kuan. Diha murag gi-record lagi ron ma'am. Gi-record ron nila. Nindot kay paminaw. Di ay. Dinhing dapita, dili gyud ko magutman kay naa may mga pagkaon. Pwede ra ta mo kaon. Kay nung may Asuhan ako ala okay ra. Nasuhan Sige ka ra, ba kira. kung ikaw nagmantika? Wala okay ra. Mahikog kay ito. Ang hangin man gud na. Okay ra, ako ra mulikay man. Nalami man. Oh, kay Yan na pa, ginapuan ma'am. jud ni may ma'am niya gitunga na lang para makuha nagmayo ba. YouTube ba? Anindot noon, di ba? Nindot to nang gitunga. Hindi to na uy kay Oh. Oh. Kay ang uban tibuok man jud. Next ko ganahan mga umbya sa big up. Yung gato lang kung anon. Okay no sila. Okay, puno ra ko kuan. Dako pila din ni ka hektarya diri. So kakuan pila nila kay dako Dako mo kayo, no? ma'am. Napalay napaginigid dito sa babaw. Ano ko na bukid kuno kay didto. Nakanto sa mo didto. Unsa may naong Napagini dito ma'am. unsa may naong didto mo? Buk ko ana sa jud plain nga bukid. Di. Unsa may naa didto? Tanang Mga buntot kakahuyan hapon, nun, mga kakahuyan, Mahogany. mga rainforest, green forest. Oh, na. Murag kauban na namang niabot ba? Kauban. Nagkatawan. Dara. Okay, thank you ha. Welcome to Wason. Si kauban na namang. Asa yung sakyanan ma'am? Kabuling itong naon, ha? Asa yung sakyanan? Anong puti? Nara may wipes. Kaya, kaya. Kauban nga mo. Laag-laagad ay ma'am. Wala mo yung duty ma'am no? Wala na mara duty. Ang Ay, half half day. day. Kaya kuha na baya ugma jud.
ang ugma gid ani daghan kay din tao diri ugma. Napapansin sila aganan ka dito tino sa babaw, di ba? Dito ay sa Station of the Cross. May puno na ko? Oh, ako na ma'am. Okay ra. Dapat ha. Ay ako lang anak ma'am. Wano na gamit? Ay sige lang. Thank you. Tagpila mo sa ni Reflex. 150. HTL. Ay, ka dito. Busog ko. Ako ka na nakaon ko. Pila na ka hours? 15 minutes to 20 ra sad mo. Hangkoan? Reflex. Bulaman. Kuan Sige, ka gulam. whole body. Kuto 300 siya ka lang whole body ka. Unsam na whole body? Unsam na buhaton? Kuko, kamo, ulo. Di ba ang reflex sa tiil na siya, te? Sa raman siya. Nya, kung whole body, unsam na? Ulo, bukton. Dili na siya reflex. Kung hilot na. Hilot na. Ah. Dili na kasa. Sabi na ko reflex. Sa tiil ra massage na na sa. Massage na to. Lang. Pagka-handles na. Siday na may glass out. Ikaw na yung glass. Magpa-reflex ta. Magpa-reflex. Ari ka diri na. Amang ko, te. Diri ka din. Lingkod. Excuse me, may bibi ha? Aba na diha ra na. Ato mga topic ka sa Wala. Lingkod ko diya, te. Okay. Sweta, sir. Okay, yeah. Okay, ra, te. Naginana ko, te. Hala. Kanay ma'am left. Left. Ang left mo. Kana diha wala ba na left? Training sa mga te. Oh, nag-eskwela kami. Sa TESDA na, te. Sa ALS. ALS. Ngiga sa ALS. Kung gabi iti, ngit-ngit ha, sa ubos. Ay, di ba sa siradan mo sa mga alas 7 karon ka pasindugan. Alas 7? Alas 6 alas 7. Tagangari rate. Tagarangan din mo. Nindot ma ang Carmen no, daghan kayong kuan kanang mga kanang tubig ba? No? Tubig inyo ano? Asway na kaani mo. Oh, pasuy ko dati. Asa Lain-lain magsag style dud te. Lain-lain dito sa konsolasyon. may simbahan. Kuan may kuan to bagong daan? Kuan to sila. Sa to sila. Kuan sa mga pareha sa dinan alas ba. Pero ambot sa to sila alas ba kato unsa to. Kay sakit lagi tino. Sa mo ning kuan panuhot ni mo. Diha. Ano tinapik. Muna magmulmul ng BTS. Kabante ka. Pamaon. Ana din na. So di sa ko pwede magbasa ron. Oh, 6 to 8 hours. After kani. Usahay ka na mapiskan, nakita mo rip mo kuan lagi. Mo connect kasuway ko. Katagaan gito akong office mate siya. Yun siya. Magpakuan ko no ko magpa-reflex. Nakatagaan siya bagay. Look, na-reflex lagi diha.
Magpa-reflex ni Ron. Kita magpa-reflex to sila. Kuan man sila. Tuam sila ni Saka. Ay, nagbalik ba? Taktos tong Nya, mo take time man. Basig manguli ra pod. Cebu Humay. City niya, ma'am. Dili, diaras liluan ni gikan. Pero lain-lain na mong lugar. Dili ako, Lasyon, ano ko. Kana sakto ra kasakitan. Ay lang kay Dot kayo. Ano, tama ba? Medyo sakit po doon. No? Ako rin sa ako to padong. Gigaw gisag. May saging nila diri ay. Ito'y naadiri, te. Aguas Coffee, El Jebe. Ano sila agwas coffee? Coffee as in kape? Oh, kape. Nga naman na siya. Kape, ano? Murag kuan is na kanan nagut kan anan nga kanang murag pang snack. So, nindot sa dito. Kung may nasud ko no. Ako no, wala ka kanto. Nakasud ko nga to pa ako kakain. Pero nindot man ka. Indot man ang sud na kay na may mo kuan mo chicken taga ko nga kanang kuan kay kana mang magpamasadsag sila ba makasud ako ako kakaon. Ay lang mga pagkaon sa ilang mga pagkaon. Yeah, sunod, dun sa pay naadiri, safari. Nakanto sad ka. So ay. Durano niya mo. Durano. Kanang naa dito'y Aurora. Daghan lagi kayong kuan diri no? May daghang tubig. Daghan tubig ba? Pero ang safari, dili na siya tubig, hayop ra man na. Hayop ra man ato. Panagihapon nga to unahan ka tong camping area. Nagihapon ko na dahil sa Unahan pa sa safari. unahan sa Ati ay. Shout out ate. Nindot kayo akong pamatsyag after sa imong pag-reflex. Thank you. So wala madugay nangabot ang ako mga kauban sa trabaho. Nahuman na sila og mga pag-ampo dito sa taas. This is the time to reflect on the goodness of God, His love for us. He died on the cross because of His love for us. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. John 3:16. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:17-18. Bye-bye! Padung na miug uli! Thank you for watching! Please don't forget to like and subscribe.